Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Mga kaigsuunan, karong adlaw malipayon kaayo sab kita nga nagsaulog sa kapistahan ni Santa Monica, ang inahan ni Senyor San Agustin, ang patron sa atong kura paroko dinhi dito sa ilang parokya. Diin si Santa Monica nahimo gayud nga bantugan tungod sa iya nga pagkainahan ni San Agustin ug diha sa iya nga makanunayong pag-ampo. Ug naghatod gayud ni San Agustin ngadto sa pagkakabig balik ngadto sa Dios ug gani nahimo gayong santos. Dinining atong panaw, nining atong triduum pagpangandam diya sa atong pagsaulog sa dakong kalipay sa pagka-martir diha sa ato nga patron nga si San Juan nga magbubunyag nga diin siya atong gisaulog diha sa iyang pagpunggot sa iyang ulo. Ug busa atong pasalamatan ang Dios nining daghan kaayong grasya nga iyang gibubo dinhi kanato aron nga kita magpanaw niini nga kinabuhi uban sa dako nga paglaom tungod kay daghan kaayo kita o mga santos aron nga maoy mang mga alang kanato. Ato sab nga ihalad kining santos nga misa pagpasalamat sa Dios sa mga gasa sa kinabuhi o gasa sa mga sakramento. Ug aron mahimo kitang andam sa pagsaulog nining santos nga misa, ato karong hinulsulan ang atong mga sala. Walay paglimot, isugilon mo. Sayod ka man, naging ingalaon, isawit ka kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala ug dadong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa kahitasan. Nais sa iyang amalan, dinhi sa yukan, Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos Aman, magkakasama.
Kaloy ni kami, ikaw ang nagdaig sa pupusan ang mga nawatan ang pangako. Kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang langit, walang Jesucristo. Sa Espiritu Santo, ihas sa imanan, sa Diyos Ama. Magampo kita, O Diyos, maguhupay sa mga naguol, nga midawat nga maluluyon sa mahigugmaong luha ni Santa Monica, aron mahibalik ang iyang anak nga si Agustin. Itugot ka namo nga sa pangaman ni ining duha, basulan unta namo ang among mga sala, ug madangat namo ang pasaylo sa imong grasya. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, sa walay duha-duha na hinumduman pa ninyo, giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami adlaw o gabii, aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Kamo ug ang Dios mga saksi namo sa kaputli, sa katarong ug sa kawalay apan sa among pagpakig-uban kaninyo. Nasayod kamo ang among pagtagad kaninyong tanan sama sa pagtagad sa usak hamahan sa iyang mga anak. Gidasig kamo o gilipay namo o gitambagan kanunay sa pagkinabuhi nga makalipay sa Dios. Nga maoy nagtawag kaninyo aron kamo makaambit sa iyang gingharian ug himaya. Ug among gipasalamatan usab ang Dios kanunay kaysa among pagwali kaninyo sa iyang mensahe na mati kamo ug gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tao kundili iya gayud sa Dios. Kay ang Dios nagbuhat diha kaninyong mga magtotoo. Ang pulong sa Ginoo. Isusi mo ako ug nakaila ka kanako Ginoo. Isusi mo ako ug nakaila ka kanako Ginoo.
asa ko makapaingon, halayo sa imong espiritu, sa imong atubangan, asa man ako makahimo pagkagiw. Kun moadto ako sa kalangitan, tua ikaw. Kun mosalom ako sa kahiladman, tua ikaw dito. Jesus, mo ako, ug nakaila ka, kanako Ginoo. Kun mulupad ako ban sa kadlawon, kun mupuyo ako sa kinalalang ulanan sa dagat, bisan dito ang imong kamot, nagakakanako. Ang imong tuong kamot, nagagunit ka nako pag-ayo. Jesus, mo ako, ug nakaila ka, kanako Ginoo. Kun moingon ako, magatago gayud kanako ang kangit-ngitan, ug ang kagabhion maoy maakong kahayag. Kayang maong kangit-ngitan, dili ngit-ngit, ug ang kagabhion nagasiga, ingog adlaw. Jesus, mo ako, ug nakaila ka, kanako Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Si Jesus mingon, pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamo mga Pariseo, mga tigpagaron ingnon,
Sama kamo sa mga pantiyon nga pinintalag puti, nga manindot tan-awon sa gawas sa pansusulod puno sa mga bukog sa mga patay ug sa mga hugawng butang. Sa samang paagi, sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod ninyo puno kamo sa mga pagpakaron-ingnon ug sa mga sala. Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, kamo mga Pariseo, mga tigpakaron-ingnon, nagbuhat kamog mga manindot nga lubnganan alang sa mga propeta, ug giaturnuhan ninyo ang mga monumento ni adtong mga maayo kinabuhi. Ug nag-ingon kamo, kung kami nagpuyo pa sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat ni patyon ang mga propeta. Busa giangkon ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tao nga mipatay sa mga propeta. Busa padayon ug tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nakaduaw na ko dinhi tingali kaduha o katulo sa inyong parokya sa panahon ni Padre Uyaw o sa panahon ni Padre Kevin. Wala ko makaduaw dinhi sa panahon ni Padre Kent, pero maayo na lang kay gidapit sagko ni Father Francis nga muduyog ninyo karon ninyong pagpangandam sa inyong pagsaulog sa kapistahan sa pagpasakit sa atong patron dinhi nga si San Juan nga magbubunyag. Pero karong adlaw sa ako nang giingon sa unahan nga isaulog nato ang piyesta sa inahan ni San Agustin. Kaya mga kaigsuonan, kining makaingon ko nga nindot sabdi ay kaayo nga pampapalandungan bitaw nato ang kining piyesta ni Santa Monica. Kay kani siya maghisgot man gyud ni siya mahitungod og mga inahan. Mga inahan pa nga nagtan-aw para sa kaayuhan sa iyang mga anak. Kay naay giingon lagi nga ang anak di ay naagyod ni siya'y kabahin diha sa iyang anak ug ang kining utok sa inahan naasab gyud di ay diha ang utok sa anak. Mao nga ang mga inahan dali kay makasabot sa ilang mga anak. Kana bang ang vibration bitaw? No? Diha sa inahan ngadto sa ilang mga anak, lahi ra gyud kaayo ngari sa mga amahan. Tungod ba ka kay ang mga anak diha magud sulod sa taguangkan sa inahan, sulod sa siyam kabuwan. Ang dugo sa anak nga naglatay sa iyang kaugatan, dugo sa inahan. Ang pagkaon sa inahan, mausay mahimong pagkaon sa bata. Samtang ang bata naapasod sa tiyan, sa taguangkan sa inahan. So ingon ani ang kana pang closeness. Apan sayod man ta sa sugilanon sa kinabuhi ni Santa Monica, diha sa iya bitawng pagmatuto sa iyang anak si Agustin, nga kaha ang inahan nagpadayag sa iyang pagtuong ngadto sa Dios, ang iyang paghigugma ngadto sa mga pagtulunan ni Jesucristo. Ug iya bayang nakita gyud ang iyang anak nga brilliant
lantip og salabutan, ambungan. Apan, katong panahon na, no, dugay na gani kay ni nahitabo. Tingali ang kanabang environment niya. Ug diha sa iyang pagtubo, diha sa iyang kabatanon, lakip man gyud di ay ni, kitang tanan apil ani. Kadiya sa atong pagtubo, gusto sabta nga mailhan ta kung kinsa ta. Mao nang dunay gitawag natog identity crisis. Munang ang mga bata nga moedad og mga 12, 13, hangtod na yun na moabot og 20, na anak sila'y identity crisis. Ug mao ba ka ni ang nahitabo nga si San Agustin gusto siya nga mupadayag sa iyang kaugalingon, gusto siya nga makaila sa iyang kaugalingon. Apan tingali diha sa iyang panahon, nagkalain-lain tingali ang mga kanabang kahimtang sa iyang palibot, sa ilang panahon. Ganaag yung kahato ang kanabang nagkalain-laing mga filosofiya, na ang filosofiya sa pag-ingon nga kanang tataw taning kalibutana, ya mamatay raman ta, may maglipay-lipay ta. Kaon, inom, bisyo, lingaw-lingaw. Anak, kung mao ka ni ang nahitabo ni Agustin, nabisan tingali sa pagmaymay diha sa mga pamaagi sa pagpitol ni Agustin sa iyang inahan, mas kusog ang kanapang environment. Karon magisgo ta, dunay mga peer pressures, mga dunay unsa pa na diha. Unya baya katong pamilya nila ni Agustin, maayo pagkabutang nga sa ato pa hinangad to sila. Unya napagyud ang iyang kalantip sa iyang salabutan. Mao nga dinaig siya kaha diha sa katilingban. Ug diha sa iyang panaw sa iyang pagkabatanon. Naa ang nagkalain-laing bisyo. Apan si Santa Monica, dili tingali ingon nga gibunalan niya si Agustin kay si aw kaayo, iyang giyaw-yawan, iyang gibalikas. Wa. Ang gibuhat tinuong Santa Monica, nagluhod siya. Hapit sa tibok adlaw, nagpaaga sa iyang luha, nagampo ngadto sa Dios alang sa kaayuhan ni Agustin. Dili lamang kaayuhan sa iyang lawas, pero kaayuhan sa iyang kalag. Pagka meaningful, pagka dako sa gugma sa inahan ngadto sa iyang anak. Na dili lang ingon nga madaot siya tungod diha sa iyang kahimtang nga tawhanon, apan ang kadaot ba sa iyang kalag. Mauni siya. Kasi Santa Monica, gipasidunggan. Kay ngano man. Wala lang maghatod si Santa Monica sa iyang anak nga nahimong profesional, nahimong bantugan tungod sa kalantip siyang salabutan. Pero gihatod gyud siya balik ngadto sa Dios. Gihatod siya ngadto sa langit. Anak siya. Kung mao ba asab ni ang kanabang pangandoy sa mga inahan, nga buutan ang ilang mga anak. Pero dili sa gyud di ay nato nga kanang kay buutan ang mga ginikanan. Usunod lang sa dayon nga mabuutan sad ang mga anak.
Isa giun sa pagpaningkamot sa mga ginikanan, sa pagmatuto sa ilang mga anak. Pero naa masagot ay gitawag og environment. Unya, kasagaran, ang atong mga anak naagyod kanunay sa environment. Nang eskwela, na mga barkada, ingon ana. Ug wala lang ta makahibalo kung unsa nay naa sa huna-huna sa atong mga anak. Mga nindot kaayo, kanining panaw bitaw nato sa atong triduum, diya sa atong sa ulog sa piyesta, sa pagpasakit ni San Juan nga magbubunyag. Lakip yun ni siya. Dili yun tang makalikay ani. Kay nga naman, apil yun ni siya sa panaw sa triduum. Apan dunag yun ni siya dako kaayo. Nagipasabot kung kini dakong gasa nagihatag sa Dios dinhi nato ang kinibang kinabuhi ni Santa Monica ug diha sa kinabuhi ni San Agustin. Labi na sa atong panahon karon. Nga diin dako na kay ning hagit alang sa mga ginikanan, ilabi na sa mga inahan kay nganuman ang kining mga inahan maoy dunay direct contact sa ilang mga anak. Dako di ay kay kalabutan ang mga inahan alang sa kaayuhan sa mga anak. Unya naa ang bana nga kanunay mo suporta ba? Baya naman sad. No? Ang mga bana usahay awayon na lang sa nila sa noong ilang asawa. No? Kadaghag problema pas anak, problema pas bana, butagi, no? Luoy no. Inahan niya asawa. Kadaghag iampo ang mga anak, iampo sa inahan, ug ang asawa, iampo iyang bana. Sus, kadaghan ba yung ipabalik sa Ginoo? No? Nga sa ato pa di ay dili, di ay nato balikason ng atong mga anak. Di ay nato balikason ng atong mga bana. Kanabay ng mga anak. Yung usahay, mahayan pa. Ano pagod taon nga ikaw pa may akong gipamana? Ano? Pero dili di ay. Kanibang panig-ingnan ni Santa Monica, nawa siya'y daghang saba. Apan, ang kalumuba sa iyang kasing-kasing, ang kahilom sa iyang kasing-kasing, ang kalinaw nga naa iyang gipuy-an sa iyang kinabuhi. Mao'y nakahatod niya nga nakaluhod siya ug iyang gibutang ang iyang mga kamot aron sa pag-ampo ngadto sa Dios. Wa di ay tay lain nga kadangpan. Dili di ay tamuadto sa atong silingan aron atong libakon unay ang atong bana. Di tamuadto sa atong silingan kay atong kanang isulti ang kining kalagot nato sa atong mga anak. Kay nagtuo man ta kay maminaw sa atong silingan, nagtuo silang makatabang nato. Atong hinumduman na kanang atong mga silingan, naasan na yung mga problema sa ilang bana? Naasan na sila problema sa ilang mga anak? Pero nindot kayo, na kanabang ikaw mismo makaantigo kamuhangad. Ug mauni gibuhat ni Santa Monica, uban siyang pag-ampo, iyang gipaagas ang iyang mga lupa. Ingon ani. Ug maubaya sab ni karon ang nadungog bitaw nato diha sa atong ebanghelyo na kana bitaw sa atong panahon karon tinuod naman gyud ni kaayo na kana bang pulong tigpakaaron ingnon hypocrisy. Unsa man guni siyang tigpakaaron ingnon? Mao man guni ang matang sa kinaiya sa tao nga iyang ipadangat ang iyang kaugalingon ngadto sa mga tao
ug iyang ipaila ang iyang kaugalingon ngadto sa mga tao nga kinsa siya apan dili na siya. Nagtakuban lang na siya at tubangan sa mga tao. Nga tingali, imong ipakita diha sa mga tao nga malipayon kay ka, murag wa kay problema, igpauli niyo sa inyo. Munang ang uban bitaw, ang uban, hala, inom na lang. No? Anak siya. Doon na bitay usa ka tao, no? Bana tingali to. Iyang inom. Doon na ingon niya, bay. Ano sige magkag-inom, bay? Kagay problema. Inom ko kay para lumusan ako ni ako mga problema. O na ba? Pag uli niya, naibawaan niya, pag mata niya, sakit kang iyang usa pa niyo, ini samot man ng problema. Mutong ningon din siya. No? I drink in order to drown my sorrows, but I found out that my sorrows are good swimmers. No? Ay, masinig kay mo lang mo ini. Di ay malumos. Amo na. Di ay malumsan sa mga inom, mga panabi, mga unsa panadiha, panglibak, pamalikas, panagbulag, aron masulbad no. Unsa man day sulbad. Si Santa Monica, nagtudlo na. Naghatang natong maing panikingnan. Uy ang kalinaw sa kasing-kasing. Apuya ang Diyos sa kasing-kasing. Ug tabangi ang imong isig katao, labi ng imong mga anak, imong bana. Aron mo balik na to sa Diyos. Kanindot, no? Na ang inahan, ang asawa, o ang bana baka nung lima siyang asawa, kanindot nga kana bang naaang iyang pag-ampo. Dili magmahay nga. Pariya atong bana, nga iyang asawa kana bang kusog kay magyawyaw, no? Tungluhon pa ang bana. Ingnan sa bana usan niini kahigayon. Day, sultian ti kano? Ipakaslan baya ti ka? Dili tungod sa imong kaanyag. Ipakaslan baya ti ka tungod sa imong kabuutan. Ang asawa, saba diha dong. Da, lukmay oy. Ano man na. So mga bana nga niya din hiron, ana, pagsigi kay nagyaw-yaw ng imong asawa, ingna dayon. Kanindot, kaingon-an. Muna nga, ayaw pagtikpak aron ingnon nga, pahala na kadihag, mamatay ka. Dili man na. Ingnon ng mga anak, kay, no, dili na yun mo patuo sa mga sulti. Ingnon na, pamahawa mo din pagkasamok ba yan ninyo? Dili, di ay. Santa Monica, luhod, iyang haklap ang iyang kamot. Nag-ilak. Ang Diyos nga nakakita ba sa mga kasakit ni Santa Monica tungod sa iyang anak? Mauni siya. Itandog ang kasing-kasing ni San Agustin. Mao ba sa di ay no nga kanabang diha sa atong kinabuhi? Di gyud ta makalikay labi ng mga inahan. Makaduol gyud dayon sa mahal nga Birhen Maria. Mingon din ta, Mama Mary, Mother of Perpetual Help, no? Inahans ka nun na yung panabang, tabangi taong ko. Ang imong anak pagkabuutan, Diyos,
apan ikaw bisan pa man sa iyang pagkabuutan nagantos ka tungod sa mga pagpasakit sa mga tao ngadto sa imong anak. Nakasugakod ka, Mama Mary. Tabangi ko, hangyua ang imong anak sa pagtandog sa kasing-kasing sa akong anak. Ano siya, no? Ingon ba ya di ay niini, no? Ang ato bang pagkamatinud-anon? Ug mao ba ya di ay ni ang nindot kaayo nato nga leksyon karon ang mensahe? Na inay atong ipakita ang atong kaugalingon nga dili mao ngadto sa atubangan sa mga katawhan, tigpakaaron ingnon ta, pakitang tao lang ta. Dili di ay. Una gyud, let us be true to God. Let us be trusting to God. Ug ang atong pagsalig, ang ato nga kining dako kaayo na pagtuo ngadto sa Dios, mao'y makaton nato sa pagkamatinud-anon. Ani siya? Matinud-anon ganita ngadto sa Dios, matinud-anon sabta sa atong kaugalingon, ug matinud-anon sabta ngadto sa atong isig katawo. Moabot ra gyud ta nga rin ni San Juan nga magbubunyag. Nga napunggutan gyud taon to siya sa liog. Napunggutan sa ulo. Ngano man? Tungod ni Herodes. Si Herodes baya kanunay itong gisultuyan ni San Juan nga magbubunyag. Dili na husto ang imong gibuhat nga imong ikapuyo ang asawa sa imong igsuon. Lagot si Herodes. Pero makadungugan ni siya sa mga maymay ni San Juan nga magbubunyag. Pero unsao manggod, iya manggipuy-an ang pagkatig pakaaron ingnon. Nawa kuno siya sakiti sa mga gisulti ni San Juan nga magbubunyag. Unya hadlok sa tingali to siya sa iyang asawa o ang iyang kapuyo. Kung niabot yung panahon, na nitumaw ang kamatuoran sa iyang kaugalingon. Ang iyang pagkatig pakaron ingnon, mao'y naghatod na iyang gipapunggutan sa ulo si Juan nga magbubunyag. Kaya nagpatuo man siya sa mga tao na siya na mao'y hari, siya na mao'y labaw sa tanan, labaw pa siya sa Dios. Na pwede siya makamando paghuno sa kinabuhi sa mga tao. Kaya nakasaad siya ngadto sa iyang mga bisita. Ngadto niya na babay, anak ni atong iyang kapuyo, na misayaw atubangan sa tanan nga nakapahimuot kay niya. Ug nitumaw na gyud ang iyang pagkatig pakaron ini. Pagpangutana sa bata, unsa may imong pagpangutana niya sa bata, unsa imong pangayoon? Ang bata sa niya, ma, unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan nga magbubunyag, ibabaw sa bandihado. Ug niingon taong bata, ang ulo ni Juan nga magbubunyag, ibabaw sa bandihado. Ug pulong pa, way nahimo puno ang hari. Kay nga naman, iya manggong gipakita ngadto sa mga tao, ang dili siya, ang iyang gipakita, nga murag kinsa siya. Hari ko. Ingon ni ini, ang mahitabo di ay, ining tao nga tigpakaaron ingnon. Muabot ra gyud di ay ang panahon na mismo ang iyang pagpamakak sa iyang kaugalingon at bubalik ra gyud di ay kari sa iyang kaugalingon. Kay kini di ang tigpakaron ingnon, di man ni mapapamakak di atubangas mga tao. Mismo ang imong kaugalingon, imong gibakakan. Ug sa magkadugay ba yan ni, magtuo na ka, na kanang dili ka mao na ka. Nga, kana bang ang pagpamakak nimo sa imong kaugalingon, nituhop na gyud diha sa imong kinabuhi. Ug mismo ikaw, wala na ka makaila
sa imong kaugaling. Pagka makalulod. Kung maubaya ni, karon sa atong panahon, na sige tagtanaw ni anang kanang cellphone, pagka, no? Ambot lang ka, pila ka buok tinuod anang naa sa cellphone nga inyong makitaan. Pulos ra gyud tawo na siya. Pakak. Ingon ana. Mao nga mga kaigsuonan, kini karong atong pagsaulog bitaw. No, kanindot nga naa si Santa Monica nga nahimong ihemplo para sa tanang mga inahan. Ug si Santa Monica, pikablit sa mahal nga Birhen Maria. Nakaantos ka no, sa mga kasakitan nga iantos sa imong anak. Tabangi mi nga makaantos pud mi alang sa kaayuhan sa among mga anak. Mao nga mga anak, kita pulos magyuta anak, mga batanon, palihog. No? Hinumdumi. Nga naani mo ang imong inahan. Dili lamang panagkauban, pero naagyod ang imong inahan diha sa imong kinabuhi. Paminawa ang imong inahan. O hinumdumi ng atong una nga kasaligan, ang atong una nga masultihan sa tinuod, mao ang atong inahan. Dili nato bakakan ang atong inahan, kay sa atong pagpamakak sa atong inahan, samara nga atong gibakakan ang atong kaugalingon. Little by little, nag-exercise ta, nagbansay ta sa pagka-tigpakaaron. Usa mga kaigsuunan, ni ata nagkahiusa, palihog. Ato nga, ipadangat ang lanog nga pag-ampo. Naunta, tabangan ta sa Dios nga naa ang atong kasing-kasing sa pagka-matinud. Ug atong iampo ang tanang mga sakop sa panimalay, ang atong mga silingan, na unta, naa ba, makita nato ang kahulugan sa panaw sa atong kinabuhi. Amen? Hangyoon nato ang Ginoo nga tabangan kita aron magmatinud-anon kita sa atong mga buhat. Moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga diha sa among pagpuyo isip mga sakop sa katawhan sa Dios. Tumanon unta namo ang mga gipangayo sa ebanghelyo, pinaagi sa among makanunayong pagsaksi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga likayan namo ang pagpamuhat, pinasikad sa among tinguha, nga magpahiuyon o sa pagpakaaron ingnon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nawad-ag kadasig tungod sa among mga bating batasan o kinaiya, mubalik sa pagsimba tungod sa among nabag-ong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton, makasinati sa makaalim nga kamot sa Dios, diha sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo.
Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga mihali nagi kanining kinabuhia, madawat ngadto sa kahimayaang tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, tabangi kami sa pagsimba kanimo, uban ang matinud-anong kasing-kasing, sa ingon, mudangop kami kanimo, diha sa Espiritu ug sa kamatuoran, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Waton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa pagkakapuslanan sa tibok iyang santos sa simbahan. Ginoo, nagahalad kami kanimo niining mga gasa sa paghandom ni Santa Monica. Ihatag sa imong katauhan ang grasya sa kalinaw ug kahiusa. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang hibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga hatong Dios. Angay ug matayo. Santos nga mahan Dios, nga tunhayng makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod. Alang kanamo nga niining pangilin sa Santos nga inahan Monica ang pagpadayag, ang pagdaig kanimo tungod sa imong mga hatag. Sa iyang pagpakatao, pag-usab diha ni Kristo, mipuyo siya sa paagi nga nagdaig kanimo diha sa iyang pagtuo o binuhatan o iyang nasinati ang imong presensya diha sa iyang kasing-kasing. Itugyan niya ang iyang bana kanimo o gimatuto niya ang iyang mga anak diha sa Espiritu ug daw nagbati siya pag-usab diha nga ang iyang anak nahisalaag layo kanimo tungod sa iyang kinasing-kasing nga pagbakho matag adlaw imong gitugot nga ang iyang anak si Agustin dili gayud mawala hinuon diha ni Kristo makakaplag sa agianan padulong kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga arkanghel ug sa tibuok panon sa mga santos sa langit nagaawit kami sa himno sa imong pagdaig. Santos gud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu ron pagsantos ning mga gasa
aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mi pasalamat kanimo, mi pikas ug bihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kini pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang nga kami nga mga lawas sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Ibo ang maingpit kami diya sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose among tigdumala og sa tanang mga pari. Dumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na sa mga kalag ng painungdan, suluding santos nga misa karon. Mula mo nga banhaw sila ang tanang nangamatay diya sa mong kaluoy, dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Imo kaming angayan makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles sa mga santos, kang Santa Monica, kang San Juan Bautista nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Inaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo magkagagahom nga Amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan.
Atagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaong may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumos pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala kung nilang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubot o natagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon iti pakita ang atong panag-inig suunay panagdait. Panagdait. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristong daka nato sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo ang sakramento nga among gidawat ni ining paghandom ni Santa Monica. Magsantos unta sa among salabutan ug kasing-kasing aron mahimo kaming takos sa pag-ambit sa kinaiyang Dios non. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo.